So guys, naganit na din karon sa palengke sa Pagadian nata sa mid section. Which is mabili ninyo kompleto sa mga karne. Let's go. Wala nang kauban. Blessed Sunday sa tanan. We are going to Tikwas kay dito ta mag fellowship, dito ta mag Sunday worship. So let's go. Guys, mahaw ta. Mahaw. Guys, sumana mo ang simba. Padulong nami og pabina. So guys, naabot na diri sa tabi na. Kaso wala sila. Nanglagaw sila, wala akong kabalo. O kaso sila. Ay no. So guys, namin diri karon sa Pagadian. Ug nagalumi sa Papa Maxes. Unya unli street food ni sa diri. Guys, marami kaon guys.